Mayad nga adlaw probinsya kang Antique. Para sa aton news break. Governor Kajao nagtugro bulig pinansyal sa mga kamalaman sa Kaluya. Paagi sa opisina kang Provincial Social Welfare and Development o kung PSWDO, si Governor Rodora Dodod Kajao nagpaabot kang bulig pinansyal nga nagabalor sa kabilugan nga 13,000 pesos sa mga kamalaman nga benepisyaryo kang kabalaka kang gobernadora para kay lolo kag lola sa isla kang Sibato sa munisipalidad kang Kaluya. Ginatingwaan gid ni Governor Kajao nga mabuligan ang diyang mga kamalaman sa pihak kang karayuan kadyang komunidad sa rason nga gusto na nga tanan makabenepisyo sa programa kang gobyerno probinsyal. Governor Kajao nagpaabot suporta sa mga Antikenyo paagi sa kwadro serbisyo. Si Governor Rodora J. Kajao kaimaw si Vice Governor Edgar Denosta nagpaabot kang libre nga gabot kaunto, gunting kag iban pa nga mga serbisyo sa mga residente sa Barangay San Pedro, San Jose de Buena Vista, Antique. Rugtuman ang opisina ni Senator Bongo para magpaabot kang andang serbisyo. Governor Kajao, formal nga gin-turnover ang darwa ka proyekto infrastruktura sa Barangay Pantaw, San Jose. Opisyal nga gintugro ni Governor Rodora J. Kajao kaimaw si Vice Governor Edgar Denosta ang multipurpose center kag newly concreted road sa Barangay Pantaw, San Jose de Buena Vista sa kadyang adlaw, Abril 17, 2024. Ang diyang proyekto infrastruktura ginpondohan kang gobyerno probinsyal sa idalem kang administrasyon ni Governor Kajao. Ako Justy Manuela P. Samulde para sa Antique News Break.